Tawag lang. Okay na. Kuan sa ano ba? Twist ano ba? Liso-liso ni. Na. Kaya ito linghot doon. Okay na. Aminaway mong kaugalingon ay pagbata ha. Tagsa kay ganiin mo mga saban. Ket. Dali. Sibog rin. Asa ang sakit ka ni? Ni? Ang bagay dito. Ya. Yads. Pagjibar. Yads. Pagjibar. Day. Baruga, dili, barug lang gamay ato. Ugay mo, Hansel! Haji bar. Bar of Hansen. Yan. Musta lang ang Hansen natin? Ikusog, yan na, duot. Ang imo nang lawas, sinang mo duot. Ay, nakadeo. Ganina din ni maliso, no? Sige pa, Domingo. Tuyok ni, sige, tuyok. Na! Sator. Sunod, Sator. Aripo. Tinit. Opir. Putas, salbami. Liso, pikas. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Putas, salbami. Sator. Aripo, tinit. Opera, putas, salbami. Sige. Ginawasag lahom. Napa? Wala na. Balik na niya. Sa pagmata, gunitin eh. Oh, as. Kaya ano na disgrasya ka, no? Adto sa balay, o. Kuyogi ko. Sa balay. Kasama inyong balay, dulong hayag. Na yung mga murag patay sindi. Naghan kayo? Sige. Pagkausa sa imong kinabuhi kay mo na nagatag disgrasya. Gawas! Ina! Gawas mo! Gawas! Mga demonyo na. Kanawa. Sige. Satu. Liputinit. Opera rutas. Salman. Satu. Kanawa. Nagamba? Nagamba? Huta-huta pagkausatanan. Pagkausatanan. Kana, napa? Isara ang balay. Kultahan ninyo. Sarado na? Sunod, aman. Salamat sa paghimo nimo kanako ng instrumento. Aron makapawa sa datan ng espiritu na naghatag sa ako og sakit o disgrasya. Kani akong gipasalamatan. Pinagi sa imong bugtong anak na si Jesus. Na nag-ulag dugo, alang ka na mo. Amen? Amen? Amen. O, mata. Barog diri. Ayaw, gunitin lang na. Sige. Tanawa na to, ha? Kami na, magpa-excel ka, nag-isip ka. Matubang nga rin, oh. Padjak. Ano, sige. Sige.
Sa tuong, kanay, sa tuong. Na, Pangayon ako base. na. Ano? Oh, sige. Wala sa. Sige. Dito base dito minit day. Wala pa, na? Napa? Matala-tala na. Naay gamay? Sige, ano lang, kaya ron, marot. Musunod yun na siya. Ya, mutingos ko gamay ka nga. Una lang mo sige ay nga. Sige. Mata. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Frutas, Salbami. Napa? Sator, sunod. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Frutas, Salbami. Oh, ianay mong dire. Kung maano pa imong bukog, anak. Okay, napa? Hindi ka Wala na? Gamay na lang? Maningod ya do. Utun na niya. Gamay day sakto na day. Ako sa dana sa. Ila? Balik sa lingkod.